Hangtod karon sa pagsuwat ko ning akong kahasol, nagkurog pa ning akong kaunuran sa tumang kahadlok. Usa ka bahad sa akong pagkatawo nga kung mabutyag ang tanan, maingon nga wa na ko'y naong nga iatubang sa katilingban. Dako kay kauwawan ang mahitabo nako. Sugdon ko lang nga nalambigit kog usa ka lalaki nga may pagkabarumpado. Nakat-on sa ko nga mahigugma kang Nick. O gani dahi gayon nga nag-date me, misangpot sa pagkahunlak sa akong pagkapapay. Ingon ni ini ang nahitabo. Asa man ta, Nick? Let us spend the town red. Nick, mamaulit na lang ta. Ipangita na rin ko sa akong mga parents. Oh, misalig ka mo ka na ko. Nga naman kahawa, no? Dawaton ka na kung imong gugma o wag pa ko masalit ninyo. Uwis ko mo ka na ayaw kahadlok. Huwag man ko mahadlok, Nick. Gusto na ko mamupahuay na. Afterwards na lang. Sige, ala, ikaw ang bahala. Ihata ko kanimo ang langit. Unsa? Nick, unsa ni? Mao ni akong gisaad kanimong langit. Motel kini? Oh, what? Nga no magbutil, ha? Celine? Oh, okay. Bahala ka, Nick. Boy, with garage. Mag-shower na ako, Nick. Bahala ka na. Doon pa lang ka. Ayaw. Maawaw ko. Unse mo, wow. Ikaw. Tana. Okay, una na lang. Okay. Sige. Samtang naliko ko, ingon sa busy kaayo si Nick, murag doon na siya gibuhat-buhat. Gibaliwa ko lang katong tanan. Pagkahuman ako og kaliko, naghigda na mi si Nick. Oh, umana kang kaligo? Nick. Ikaw? Sige, mag-shower sad ko. Parehas nimo. Sige. Paabutin na lang ka. Okay ka ba sa kabugnaw sa aircon? Okay, Ra. Mag-TV ta. Ayun na lang. Mabalda ta. Sige, sounds lang. Okay, kana lang. Mas maayo pa na. Gusto unta na ako Unchained Melody. Mura ghost. Ug ni atong gabi una, ingon sa nakalimot sad ko sa kalibutan. Wa jud ko masayod og unsa ang mga gibuhat ni Nick. Grabe kid si Nick ka nakaromansa nako, daghang kig style, mura mig nag-perform sa usa ka bantawan. Kaadlaw naming nahuman. Okay, Celine, let's go. Yun na. Una ka lang dito sa sakyanan. Ikaw di ay. Kining asikasuhan pa nako ang akong bilog pilang tanan. Taas ba ng oras sa atong na-consume ba? Sige. Una lang ko ha. Okay, sige. Yes. Perfect combination. Apaning tanan nga mga hitabo, sa akong pagkalambigit kang Nick, wagit malilong sa akong inahan. Nasayod ng daan sa tinuod nga pagkataw ni Nick, usa ka taong barumbado, nga kandidato sa pagkatukhang. Hoy! Palayi ka ng tawhana, ha? Palayi ka na. Ma? Nga nang miiknat man ang kilay ni mo, ha? Supak si mong buot ang akong gisulti ni mo. Mga naman. Mangutana ka pag ngano? Nga ang tanan good, nasayod mag-unsa na si Nick Barumbado, dire. Dili barumbado ang apelyido ni Nick, ma. Nahibaw ko. Pero sa pagkakaroon, maura na ang gitawag na ng tawhana. Nausab na ang apelyido, kaya usa na ka Barumbado ng tawhana. Ma, malisod ang imong ipabuhat na ako. Ug unsa nakalisot, ha, Selena? Selen? Gamitan ang utok ni mo. Ikaw ray babay nga nabuang anang tawhana. Ambot ug unsay nasud anang uni mo. Unsay imong nagustuhan anang tawhana. Una-hunaon ko na ang tanan, ma. Ayaw naghuna-huna. Huna-hunaon pa na nimo. Karon dayon palay ka na tawhana. Sagbot ka na sa katilingban. Ma. Adunay lalaki nga angay kanimo. Buutan, tarong nga pagkatao. Dili sama anang Nick. Kasabot ka ba? Ha? Silen! Nangita gyud ko og higayon ni kasulti nako si Nick. Aron sultihan si nako sa tanan bayan sa gisulti sa akong inahan. Ako ni nakita nga nagduwa og billiard. Part, unsa? Naay po pangita ni Mas Gawas, Bert. Babay, ayun man. Nay, kanakan ka mo. Uy, si Celine. Unsa? Unsa'y tapuson?
Pero nga naman, ha? Ni ko ako'y mahimo. Pagbuot ni mama ang tanan. Pagbuote. Nik sabta lang gud ko. Unsaon ako pagsabot ni mo, ha? Unsaon silin? Mao kini karon nakahatag na ko kahasol, Nick. Kung sa pa ko kagustuhan sa akong inahan, untingali ko sa imahita po. Unya, hay may palabihon ni mo. Hay may gipalabi ni mo, ha? Hain silin. Nick, lisod. Ako inahan mo'y nagsulti na ako. Pero nga nung nagsamok-samok ko man na siya natudo, ha? Tungod tingali sa nahibawan bahay ni mo, Nick. Marubado mo ba? Ha? Nick, wa ko'y mahimo. Ako na nang inahan. Milk devil yung inhana siya. Ay, nagudag balik ka sa si mama, Nick. Di na maklarong balikas. Ginilis na ko. Milk devil. Nick, please. Please lang. Wala ko'y mahimo pa silin. Oh, suktod ko karon ng imong hunahuna. Kinsa man, ako o si mama nimo. I repeat. Kinsa man, ako o si mama nimo. Ang akong inahan, Nick. Siya pinting pito'y sungay. Twa! Mutawag na ko si Nick, di gina ko tubagon. Mutext ni nako, ibaliwa lang nako ang tanan. Sa laktoid, wa na gina ko hatagi og maayong pagtagad si Nick. Gituman ko gid ang kagustuhan sa akong inahan. Ug day gabi ana. Kinsa siya ma? Oh, si Woodrow. Ang lalaki nga angay nimo. Ma, Ang imong tumaro, mo'y lantaw, anak. Mo'y ako sa gilantaw. Ugwa na tong Nick ang mahayag mong kaugmaon. Ha? Naa kang Mr. Woodrow. pero ma, di... Na, pagsulti mo. Taro na, ha? Ready na ang tanan, Silin. Nagkasabot na kami simbamani mo. Bayin sa umabot na ito kasal. No, Yes na ang tanan. Giandam na ang umabot na ito kasal. pero sir... Ayaw pag-share na ako. Woodrow na lang. O guman sa ito kasal, makita ni mo ang tanan mong matibuok kalibutan. Itorti ka around the world. Kukuan... Oh, manong mituto ka na ko, ha? Nagduda ka ba sab nga drug lord ko, ha, Celine? wa man. Business ang ako. Daghan kong mga negosyo sa Davao, Cagayan de Oro, Pagadian, ug uban pa. Mularga mo kong balik sa gawas. Doon ako'y asikasuhon, dinalian ka to. Pero inigbalik na akong pagting ng lingganay sa simbahan para sa atong kasal. Og, insured ka na. Ug di adlaw nga ako nang usa sa bahay, wadya si mama, ug si Woodrow usab bilarga sa gawas. Dunay tawo nga nakikita nako. Ang gabi ni mo, ma'am. Oy, may gabi isad. Ansay ato? Kuha na di. Mangayo kag pinaskuhan? Dahan, pag kumunay mong nauna, dili mo, oy. Ah. Okay, muhatag ni mo pinaskuhan ron. Ha? Unsay ikaw ang muhatag? Oo, lagi, ma'am. Yan, oo. Uy, unsa man ni, ha? Kuha na, ma'am. CD na, ma'am. Ha? CD? Oo, CD. Oo, Unsa man ning CD ha? Ay, salida lang na, ma'am. Aron may bawa kag unsa salida na, ma'am. Ha? Ipasalida nako. Oo, ma'am, salida lang na siya. Diin man ikikan? Mutawag na siya niyo, ma'am, ha? Basta, salida lang, ma'am, ha? Uy, Okay, arin ako, ma'am, ha? Oh, Merry Christmas, ma'am. uy. Unsa mo ka di mong CD? Aron may bawan ako. Ipasalida nako. Ug sa dihang ako nagipasalida ang CD nga gihatag kanako sa tao, dinhi halos wa ko makaginhawa sa kung nakita. Ingon sa nalipong ko, sex video, ako ug si Nick. Oh, no. Dili. No. Dili ko makatuon nga ako nakita. Ako kini ug si Nick. Dito sa usa ka motel. Animal kita sa Nick. Iyan ang gibidyohan nga mong gibuhat dito sa motel. Bantok na busy kayo siya. Maudi ay. Iyan kahiglas ang tanawon. Dili ko makatuon niya ako nakita. Hello? Hello, Celine. Kumusta ka naman, ha? Nakita ba ni mo ang tanan, ha, Celine? Ito kiginugmayo. Ikaw karahog ako dito sa hotel.
Tutukog mayo, Silin. Hayop ka, Nick! Animal ka! Sa ko nakita sa CD, murag wa ko mahimutang, ginervyos na ko. Wa na ko masayod sa angay na kong buhaton. Wa na gani ko makatog. Silen. Ay! Ha? Uy, lumasa ka, uy, miigking ka man. Ngano ka? Wa man, wa. Wa ko no. Paningot ka man, gani. Alimuot, magod ma. Si alimuot. Ha? Nga may bundak man ang uwan ka ganina. Kuan ma. Ay, Silin. Hala, pangandam. Maglipay ka na. Ha? Nga naman ma? Tungod kay taliabot na si Sir Woodrow. O giandam na ang inyong kasal. Pero ma. Ang sabay pero. Hawa na'y pero. Kuan manggut ma. Yun na. Ngano ka ba? Ha? Nakabantay ko nimo nga ingon sa wa ka man mahimuta. Ngano man, ha? Silin. Wa lagi ma, wa. Ay, basta pangandam na, ha? Mahimo ka unyang rayna sa panimay ni Mr. Woodrow. Pangandam na. Okay, wa naman gid ko mahimutang. Ako'y nangita og paagi nga ikasulti ko si Nick. Nakahigayon gid ko nga nakigsulti sa tao nga tinuuray nga barumbado. Oh, unsa na, Silin? Nakita ba ni mo ang tanan, ha? Hayop ka, Nick! Huwag kay sama ka na utan! So, Ug unsa may mong gusto, Nick, ha? Unsa man? Sulti! Silin, niya karon sa kong mga kamot ang dagan sa mong kinabuhi. Og mahimo, mahimo nga tungod dining maong sidi, gubon kong imong kinabuhi. Kasabot ba? Kwarta ba imutuyo, Nick, ha? Kwarta ba? Sulti lang! Mahimong kwarta, mahimusad nga ikaw, Silin. Unsa? Hain may, kain na ayo. Kwarta na lang o ikaw ba? Hain man kayo maayo. Nick, please lang. Ay, nakog sa muka, please lang. Ayaw ng kabalaka. Kay hangtod karon, wa pasad ko masayo kung si angay na kong buhaton. Kuhaon ko ikaw, o babagan ko imong kasal. Unsa ang mas pababag, Nick? Mangutan na kag unsaon? Kini, ha? Kining sidi nga niyas ko mga kamot. Pinaagi nini. Mahimong dili madayon na imong kasal. Aniya karon sa kong mga kamot ang imong umaabot. Mahimong makita kini sa tanan. Ha? Ug unsa imong tuyo, ha, Nick? Gusto lang na kong ipailas si mong inahan. O kinsa ko. Kinsa si Nick Barubado. Basta timan ilang. Nias ko mga kamot ang imong kapalaran. Pinaagi nining sidi. Nick! Mao kini karon akong kakuyaw sa akong pagkatao. Daw sa na lang ko sa gidwa-duwaan ni Nick. Tungod kay siya nagunit sa usa ka makuyaw nga hitabo namong duha. Usa ka sex video. Kang Nick ug ako Unsa man kay may tabo ron? Kaslunon ra ba ko? Unsa may angay na kong buhaton nga mapugnan ako si Nick nga dili mabutyag ang sex video. Kamoy pasultihon, Celine. Silin na to, Cinder. Silin! Talan ng dalion kay... Sige lang ka-over. No? Sige. Over man, kay ka ni Atty. Ropel. Niya perspective. Muna nga mahumantag ko sa di na mairang mo sa kadrama. Si Silin, kini doon na nakauyab siya ko sa kabrumbado, kini sinik, kasok pa kayang inahan. Gida siya motel, wa sa kabantay dito, gibidyuhan, nag-video di ay. Niya karon ang inahan, may gusto ning Nick, kay barumbado, doon ay tao nga gustong ipakasal siyang inahan. Usa ka businessman. Karon ilargag balik sa gawas kay doon ang negosyo pero nagkasabot ka kasi magpakasal na sila nagbalik niya. Karon ni abot doon ay sili nga nadawat kini si Silin pagsalida niya. Siya man og kadto si Nick nga di sa video 6 video. Namo na nga nagkaksulti sila si Nick, gipahunat siya nga kinsa man ako ba o ang katubang na ay mong inahan ba imong tumanon? Ha? Kay pinaagi ining 6 video, kining CD, gubon kong imong kinabuhi. Muna karon na, nahasol si Silin dun sa may angay ng buhaton. Board, kana Nakapunga niya. inaana, board. Dili ba pwede ikiha na siya inaana, board?
Tayo ba sa illegal yun, no? Ngayon, anak. Diba, naamay ka ng mga yuhay cellphone at preso niya. Magubay mo cellphone, ibayon mo cellphone niya. Katong mga suod nga mga kuwan dito, isuod sa computer. O niya, Muna makiha uban. man sila na. Oh, nang Munang nakita uban, na kang nakita kuan, ng senator. banda. Oo, Oo, ba siya. na ng cellphone? Oo. Kana ina na Diha man sa May anak cellphone. Mao, Oo, may mang nakita na. Munang ang ako bitaw, wa gid ako ipaayo. Ayaw, Ba- ayaw. Dili gid ako ipaayo. Katong duhayaw. Ang hala sa kuan. Ingos gilid siya, kita na ko. Bitaw naman ay kuyaw, Bitaw, no? oy, Kanang kuyaw, na oy, ipaayo di- nimo. Kuan na kaya ang kuan bahatik an sana ang High-tech kayo? high-tech na kay bantanan. Lagi. Oh, Unya, may mo bantay ka magaling ilisan ang O, imong kanay na, board, pwede mo siguro na ikiha, di ba? Wala ang Ah, problema, sad. ang pag-prove ba ang kuan sa Oh, mga- di mo ang konsinig na siya mo ikuan. Oh, nga lain ang video. Oh, lain ang Lali siya na video. pag-prove ba sad. Mm. Mao May ba? kapait ro ana, Muna nga ang sound yung pagpugong ron ani. Napado ana ay. Oh. Napatos bambina, basahan niya. Asa na nababasa. Oo, nya. Kano lang sila nga na si Nick nga. Gad lang ka kwarta Nick, ilom na lang dia. Bitaw, No? no? Oh. Oh. Kay mo na yun, mo na Kalit lang ni ato, ano lang. Oh, mo mo ni kuan, para sa ning dakong nga numa pa na no? Isyo. Hitabo. Anong isyo ron? 6 video nga grabe ra ba nga wala diha sa congressional hearing. Oh. Anong gawas man gyud oy, oh. Sa ato pa, kato Oh, board, gapon. butan tayo, sigutan ta karon no, katong atong dako kay isyo na. Oh. Kisa man ang video, ana. Ha? Sila ra pur ga O video. na may kamera ati press nga i-on ra nimo, sila ra mo. O lagi niya, naibaw ang laki Kailan? nga muna ga video sila. Oh, ila na oh, unang kuan niya. Diha na kuha sa kuha sa cellphone no. Oh. O Oh. lagi sa ato pa, sila ran duha mo ga, Sila naibaw ra nga duha. video Ay, sila. Butang stand. Lagi, oh. I-focus daan, sila ra duha kay bawa ng. Naman na, oh. Nagguba ang cellphone, gipaayo. Nakitas gaayo, uy. Dako kay ning kuan. Una-una sa Mo gayo, ba? i-blackmail din dako kay Dako kayo, makauwaw pa no? Kauo pa. Naman Pero na yan ano ba, na di ba sa nilang mauwaw? katungkang Katrina sa to, katungkang Alili. O kang Kuan man to. Hidin ko. Hidin ko. Ano. Kalingawan pa sa kuan, video kay. Ang ila tali nga. Paghuman mo, mahiman mo sa Oh, inyo mahimong salida sa tanahon. Muna tingali lang Oh. mo Oh, na tuyo. muna. Oo, may lang Ato muna. pareha nga to awa. Yun, ayun. Ayo amaw, ang talik mo tuod ay guban. Sa una, wa pa nang kuan, wa pa nang video. Video. Kuan radyo, ako an sa kana i-record. O, i-record. Oh, da radyo. Record katong radyo. I-record ang mga Tingog. Angos. Tingog, angos, Ang angos. tingon. Oh. Hanggang Ito sa sa paminaw. Nakasuway sa kana, bird. Mo na mo daw na ito. Ito sa kuan. Kamo yoli. Oh, kabot ba paminaon? Hindi ang paminaon. Oo. Hindi siya. Nasa yung mga amiga, Di man, paminawan. nara. Di man pagkadada. Naingos sa siya, bird siya. Naingos board siya. Nasa iya mga amiga. Paminawan. Paminaw. Paminaw. Suwayan sa nangyay. Mamilasan. Oh, karoon ha, grabe na kayo. Grabe Kuan, na, ha. medyo na lang. Oh, high-tech na kayo. Sige, saan naman ni Silin, ha? Problema, gina niya, bird. Ako na Problema, problema, eh. Kuan na lang, ganun kuan. Amami lang na si Nick. Oh, aman lang. Oo, Para amin di ko lang. mako. Para Ako di na. na lang niya. Ha? Ipatukang. Pero ma... Pero, magwala na nga, mawara man ano, pero, ay na lang yung kanang, kuan pa ka din ha, muskul-sukul Di, pa o ka di din ba, ha. Di ba? sultian lang yun yung lalaki. Sultian na si Woodrow. Oo. Sultian na sa tanan. Nga. Mo ni nahitabo. Mauna, sa Oo, una sir. ko abot na ko, nanay, Oo, lalaki nga nakauna na ko. Correct. Aron. Narani mo kong mga Oo. tawag. Bitaw, sakto. Nala. Anak, Ana lang Silin, no? Kaya gumay mo, gamit lang butin. Aylan na Silin. Bitin lang, bitin. Oh, din. Salamat Subscribe to Dramaturgo.